everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kadaugan. Ang akong cellphone. Hello? Asa ka? Mauli na ko sa probinsya, RJ. Bye. Ayaw ko biyahe, Maris. RJ, Huwag na'y magpangga na ako, Maris. RJ. Asa ka karon? Kuhaon ti ka. RJ, huna-huna ako na umakayo. Basin o magbasol ka lang. Sultihi ko. Asa ka karon? Kuhaon ti ka. Please. Ayaw ko biyahe. Ayaw pakila ka. Sorry. Sorry. RJ. Oh, unsa na? Sabi ko na nga eh. Ikaw manggod. Dili nimo sabton ang sitwasyon. Rudy. Naalam gyud na sa imong desisyon. Wa na si Kuya Herbert. Unya, si Demaris, mubiya na. Unya, may umaabot mong anak. O lagi. Hinungdan magani nga gitawgan ako siya. Kuhaon ako siya. Tuwa na siya sa terminal. Aw lagi. Kuha? At tuwa dayon. Diya ka na. Handa, dagan-dagan ka lagi. Pero, sa laing bahin, duuya din ni Kuya Herbert, no? Nga ang babae nga iyang gimahal, ang iyasang manghod, ang mismo koy. Nara siya sa may kananan. Maris, Oh, RJ, tana. Ang binambag. kadiyot lang. Magsulti una ta. Maris. Nakasiguro ka na ba sa imong desisyon? Oh Maris. Gihatag ko na nimo ang kagawasan, RJ. No. Dili, Maris. Basin nagkalitan ka lang. Ug unya, magbalik-balik sa imong huna-huna nga. Nga ako mo ay nakaingon sa bati ninyong relasyon ni Herbert. Nakaamgo na sab ko sa akong sayop, RJ. Iko na. Gusto na. Nakasabot ako. RJ, Kung moabot man ang panahon nga mag-abot pag-usab ang among Dani Manoy, ako na mismo ang muluhod niya. Aron mangayo og pasaylo. RJ, Mangayo ko niya pasaylo. Tungod kay wa usab ako kasayuran nga ikaw ba di ang babae nga iyang gimahal. Og dili lang kay ako ang anging mabasol sa nahitabo. Lakip usab siya. Nganong wa ko niya santa. Nganong wa ko niya badunga. nakasabot ko. Nga nagwa ka niya badlunga. Nga nungwa ka niya santaa. Ngano? Kana tungod kay pinangga ka sa imong Manoy Herbert, RJ. Nakita tingali ni Manoy Herbert nimo nga malipayon ka uban ako. Hinungdan nga. Nawa ka niya badlunga. Tungod kay dili siya gusto nga mag-uol ka. Maris. Mao kani akong pagsabot, RJ. Hinungdan nga wa ka ganiya sulti. Wa ka niya santaa sa imong pagpakigrelasyon ako. Ug giluom lang niya ang iyang gibati nga kasakit. Sa nahitabo sa among relasyon. Maris. Ug aron dili siya pirming sakitan nga kita ang pirming mag-uban. Mo'y hinungdan nga nagpalayo siya. Ug tungod ni Ana, angay pa ba? Nakuhaon ko nimo. Angay pa ba nga makig-uban ka nako? Dili mahimo nga magpalayo ka nako, Maris. Sa ako nag-ingon, wa na'y magmahal nako. Nagpalayo na si Manoy nako. O kunya, mawa ka pa. Mag-unsa naman lang ko. RJ, Lapaw sa tanan. Ang umaabot na tong anak. RJ, mahal ko sa ikaw. Maris.
Welcome home, Day Maris. Rudy, Ana, good? Pagkadali ba ninyo mapukling sa gamayng huro sa pagsuway, oy? Kinahanglan ligoon mo. Kamao mo mubarog sa inyong mga tiil. Sa bisan unsang hangin nga mudasmag ka ninyo. Bisag habagat pa, amihan. Sukol, good mo. gusto lang kong magmalinahon si RJ, Rudy. Na, magmalinawon? Asa ko na magmalinawon, kunwa ka. Gusto na, Rudy. Nibalik na si Maris. Gusto na. Ayaw lang mo kabalaka. Kaya kung pananglit, kami ang magkakita ni Kuya Herbert, motabang kung pasabot niya, oy. Nga nung naingon ani ang tanan. Kay, wagod may mahibaw. Si Bay RJ, nga kamubaday ni Kuya Herbert. Kung nahibaw pa may, oy. Di mahitabo nga manguyab si Bay RJ ni mo, oy. Di Maris. Kay, dako kayo og respeto si Bay RJ ni Kuya Herbert. Mangayo na lang ko og sorry. No problem, Day Maris. Pero, buang nga. Wag yun untay kasing-kasing nga maguba nilang Bay RJ o Kuya Herbert, oy. Kung ako pa'y nakauna og panguyab ni mo, Day Maris. Unsa? Binuang naman ang imo, Bay Rudy. Tingnan bitaw na. Way kasing-kasing nga magkasakitan, oy. Kung ako pa'y unang nakapanguyab ni mo, Day Maris. Kay, kung ako'y nakauna, di ko mahitabo nga piliun ni mo si Bay RJ. Arigyo ka na ako. Unsa? Nga naman ko, no? Tulura ka, ang akong i-apply ni mo, Day Maris. Unsay tulo ka, Tulo ka, meaning, atik, abtik, og aksyon. Unsa? Ano nga nung wa man mo i-apply kang Maris, be? Unsaon atong higayuna ang tulo ka, wa may stock, nahurot man. Ngi. Reshuffling kini akong gibuhat, aram. Ang nagdaan dito ibalhin sa ko og laing dapit. Unsa may purpose, sir? Aron di mo na ka mo. Katigalig mo sungay na niya ako. Sir, Misalig ba ko di mo? Tisoy madirigma. Maning kamot ko, sir, nga dili Remember. mapakas imong pagsalig nako. Remember, walang iwanan. Why try duray? Kaya kung mahitabo na, dunay mamatay. Sir Carpian, Dunay mo sugat ninyo. Inigabot sa maong dapit. dili ka malisang ang imong mga sakop. Dili nga akong dagway, sir. Dili dagway ang importante, Tisoy, kundi ang kalampusan sa ato negosyo. bueno, hapit na ang oras sa paglarga. Adto na mi, sir. Pahimang no, gikinahanglan sa ato negosyo ang kaabtik, utok, imong PR, kantigo kang mudo. Ubay-ubay kang sakop dito. Mataglong doon na kay hagbunganan. Doon na kay mga taong masugo dito. Kinsa tong magbinuang amaman. Kundi mada. Rest in peace. Sir, Layo man kayo kag panglantaw. unsa kay atong kagmao? Maning kamot ta. Kutob sa mahimo. Para sa umaabot ang anak. Dire ang sakinan, sir. Salamat. Tana. Naanay gianda mga pagkaon. Kumpleto man. Inasal, mga seafoods. Ano atod? Mga na ta, sir. Salamat. Okay, mga una ta. Human sa pangaon, mag-ila-ila dayon ta. Ma'am. Ako si Jack, ang nagda kanila. Ibaylo sa ko sa laing dapit. Mao ba? Jack, ang imong pangan? Sir. Ikaw. Berting. Berting Cobra. Berting Cobra?
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.